Adlaw nga Lunes karon mga kaigsuunan, petsa 18 sa bulan sa Abril tuig 2022. Ang pagbasa kinutlo gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Mateo, kapitulo 28, bersikulo 8 ngadto sa 15. Busa midali sila pagbiya sa lubnganan nga may kahadlok uban sa dakong kalipay. Nanagan sila aron pagbalita sa iyang mga tinun-an. Unya sa kalit misugat si Jesus kanila ug miingon, "Ang kalinaw mag-uban kaninyo." Miduol sila kaniya ug mihikap sa iyang mga tiil ug misimba kaniya. Si Jesus miingon kanila, "Ayaw kamo kahadlok. Adtua ang akong kaigsuunan ug paadtua sila sa Galilea. Didto makita nila ako." Samtang nang lakaw ang mga babae, pipila sa mga sundalo nga nagbantay sa lubnganan na mauli sa syudad o gisuginla nila ang kadagkuan sa mga pari sa tanan nga nahitabo. Unya ang kadagkuan sa mga pari nakigtagbo sa mga pangulo sa mga Hudyo aron pagplano sa ilang buhaton, ug ang mga sundalo gihatagan nila og daghang kwarta o giingnan. "Ipanugilo ninyo nga sa pagkagabii ang iyang mga tinun-an miadto sa lubnganan ug gikawat nila ang iyang lawas samtang nagatulog kamo. Ug kun kini mahibaw-an sa gobernador, kami nay mag-igo pagsulti kaniya ug wala na kamoy angay kabalak-an." Gidawat sa mga gwardiya ang kwarta ug ilang gituman ang gisugo kanila. Hangtod karon mao kini ang balita nga gipakaylap sa mga Hudyo. Mga igsuon, ang Ebanghelyo sa Ginoo, daygon ikaw o Kristo.